Maayong adlaw. So, ako di ay si Naomi. And today, ang akong i-share sa inyo, first time pa ko din ako. So, tara na ito, nagma-upload ba din ako. We will do onigiri. It's a Japanese food. And ang main ingredients ani kay kaning seaweed, and then rice, and kung unsa feeling na inyong ibutang. So ang ako is ato lang gamiton na unsay naa nato karon. So ang naa mo is tuna, and then we also have mayonnaise. So ang himuon ako karon is tuna mayo onigiri. Yeah. So nasugdan naman ako tong kimbap. And karon ani na punta sa Japanese side kay kimbap is Korean man. So dugay naman jud ni sa kailan ako interesado kay kog Korean and Japanese. Like basin sa siguro sa K-pop and J-pop, but nindot pud ang pagka-present sa ilang food. So ginan ko kog Pinoy food, but usahay ra man gud ta makahimo og inganihan kasagaran ni sa restaurant nya mahal kung permi ka magpalitan ni sa restaurant. So ato suwayan if makahimo bataan ni kay para at least if natin cravings pwede na ta kapalit. So let's start with the ingredients. Na ko dere is rice, and then toyo, mayonnaise, asin, tuna, and the seaweed wrap. So ang kani siya timingan nga ni nangadto mi grocery kay nang grocery sa mama. So nakakita ko nga naano di sila ingani nya napoy katong bamboo mat mo to ako nabuhat og gimbak. So kani siya is 100 plus 10 sheets na, and dugay siya nakurot na ko kay basin kay ako lang po yung taon. So kung 10 sheets nya 100 plus murag sulit para nakasulit na kayo. Kung napa may mas better quality for the seaweed wrap, then kamo na ibahalag palit ug asa napo na sa Shopee. If di mo ganahan magadto grocery, ganahan ninyo i-deliver, kapalit tumat. So, karon, let's start. Ang first kay nagtanaw bitaw pa kog video diri oh. Nakoy tab. Ako nagtanaw ko diri ug saon. So, yani ni siya. I-drain sa daw ang tuna. So, let's start with the tuna. Ay! No. Dear God, give me strength. This is siya wait. Okay. Patience is a virtue. Bisan pag patience. Okay, naabli na nako. Tara. So, ang first na ni kay i-drain daw na to si tuna. So, ako sa i-drain, balik ako. Wait. Okay, balik na ko. Ako na siya gibutang dere. So, ang next step is mura siya i-mash nato ni para wala kayo siya mura siya magagmay-gagmay bitaw na siya murag whole. Wa siya tibuok-tibuok. Kay butang ba nato ni siya as a filling sa rice. So, okay, murag okay naman pa siguro ni siya. So, ang next step is we put toyo and mayonnaise. So, salig lang. Trust lang sa process, guys. Di lagi ni siya luod. Parang siguro. Oh, sakto na siguro na. Daghan ra. Ana lang ka. And sa katong ganan mag-prepare diag food, always make sure na naka-wash na inyong hands and clean ang environment. Ay, mana na din. So next is mayonnaise. Okay, sakto na siguro na. Okay. So now, we mix them. Tada! Na-mix na siya. And the intermission day, guys. Special thank you sa akong mama. Follow Inday Marcelita Vlogs. Napad siya vlog, guys. Ako nag-harbor di. Thank you, ma. Okay, so kumana na ni siya. So next step is we kuan pa di ay tungaon nato ning
i-divide din na to into 3. Moy ako ang nakita sa video, but pwede po siya. Okay. So, ang seaweed wrap daw is nana siya rough side, niya na apoy, shiny side. Ang ibutang na to ang kaning rice is diri siya sa rough side kay mas gwapa daw ning sa shiny side. Ang akong na-appreciate sa Japanese food is na dyan sila certain way of designing or decorating their food na aesthetic siya tanawon or lami siya tanawon. So kabantay mo sa anime kana mga lami kanilang food. So special mention di ay ako ang favorite anime na Spirited Away. Mao na akong ultimate favorite na animated film. So ang next day ani is divide natin into 3. So on divide of 3 na yun. Palihog explain. Okay, kaya siguro na. Okay. Bahala na di kayo equal. Kaya na, ma-forgive rin naman mo self. And then, bali na po. Yeah. Oh my goodness! What did I do? Clumsy na ako. Sige, so, ay, ang buhat. Na-stress na ko. So, ang buwan na lang ani kaya usa ka sheet kanina lang. Sige. Mo-work out na lagi ni guys. So, na siya. And then, yeah. Naynayon lang yung muog. Deal. Of course, na joy uban nga kamao jud kay ani so mas gwapa ilahang pagka cut or yeah. Uy. Ay, tara. So kani iset aside na lang nato ni kay pwede man pud nako ni siya ibutang like ang among buhaton is itong mga ingani or magkuha ko usa ka seaweed wrap akong idugang sa kanang ramyun kay di ba naman na sila seaweed something po so, butang nako ni siya ikaton nako then i-mix nako na siya sa ramyun na noodles ramyun na noodles same na sila and maghimo na lang tag another one. So di ra jud ingon nga daghan akong himuon kay ako ra may mukaon. Ako ipa-try sa akong husband. Di kay siya paano mga other food aside sa Pinoy. Although mukaon siya. But mas ganahan jud siya Pinoy na food. So, ang kani di ay so naman ni ako siguro ni ang buhaton di is magkuha di ko water wait. So nagnanak ko yung water. Ang buhaton di ani is imong i-dip imong hand sa water na magkuha kag salt gamay para I think mao na yung season sa rice. I don't know or mopilit sa seaweed wrap. Mana make sure na you have clean hands. Ingani ka mura lang para lang mopilit ang salt para gamay dugangan di ay. And then next is adi ka sa rice onya ano yun siguro form it like a triangle so hindi ko kamao matindog lang ko be kaya gini nato man to niya pagbuhatan so dugay na kay ko ganahan nga mo try yung himuupod kay di man ko kamaupod mo wala na sa ako ang skill ng muluto so don't judge me but karon magkaton na ta diba so yeah. And ang usa jud ana nga nakapa kuan ako is ang my love for anime before na nindot jud kay ilang pagka-present sa food and even sa actual na food jud na makita nimo sa Japanese na restaurants nindot bitaw. Ang Philippine food is lahi magud pud siya og kung kan ba lahi siya tirada ba so dili na to na siya dapat i-compare na silang duha. Ay, wrong. Dapat dapat day butangan sa nakog feeling. Okay. Butangan sa nakog feeling si kuan si kani siya. So, ang akong buhaton is butangan and then butang na siya diri sa tunga ang katong tuna mayo na atong gi-prepare. So, pala siya. And then di mo na siyang ikuan around na para ma-wrap siya. Yep. Then so, nanawalag asa ni mo na siya gi oh my goodness. Why is it a fail today? Ano na?
Kay ang basin pod nga kani siya nga type of rice, di siya mo kuan na as an onigiri, pero ni work man siya sa kimbap. Kani lang is di lang kay siya mo-hold siguro. Naapod sa Shopee nga molder ug kanang triangle shape bitaw, so pwede na ninyo paliton, pero pampoy nga na, so di na akong palit. Mas nindot na ng way nga yun sa bitaw nila paghimo jud kay para kuan mo ba ma-appreciate nimo ang process. Okay, it doesn't seem okay, wait. Ayaw, please ka ko ba? Maluwi ka. Anyway, kung na lang siyang himuon og ball, basig mas okay pa siya. Hindi siya mo stick. Okay. If ever na inani, kung na lang siyang himuon og ball. Yep, mas na-forma pa siya og ball, no? So, kuha na ni siya. Ambot onigiri. Rice ball na itawagan ni rice ball. Yeah, sorry guys. Mukatawa ko guys, masamot ana. Ako ga-joke ka nang. Kuha na siya ba? Ang anxiety na ko kay mo na ako. Kuha nga mukatawa mo laugh. So, murag akong kakuyaw na. Okay. Stress ako. So, ato na lang sa siyang i-wrap sa kanina. Ulong, pilit mo. Manghugas ko. I-wrap na lang natin siya sa seaweed. O sa seaweed ko, sayang. Rice ball. There. And then, wait sa dyan guys, maghugas ako. Or, saan na nila ako ba? Masa na ipapaday ka po siya. Wait. It's eroding. Look at it. It's, ano sa'yo tawag gani guys? At least it's a wrap. So, let's try better na lang. So, ayan, sana lang ako ni siya. Dari then. Tatanang if makasaksid ba ko. Yeah. After all this failed attempts, I present to you my own onigiri. Tuna mayo onigiri. Dili lang siya triangle, but I think for a first try, this is okay. Good job, baby. You know just what you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hit me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? This ain't the way it's supposed to be. And you know I wouldn't do. Yeah. Thank you, and I hope you enjoyed this video. Let me know kung unsay akong buhaton sunod, but let's see na lang kung unsay naa sa akong available na naa ko sa fridge para mahimo na ko. Yeah. And I hope you enjoyed making with me onigiri. Try po din niya. See you soon. Bye.